Although dili kaani siya direct yun nga equivalent sa Cebuano, pwede siya magamit as adjective or mag-describe sa kana nga color. Murag sa itong mga mama kabaluan ni. Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel. Ako na po ni si Super Rikki and magpasalamat ko sa inyong tanan sa talang mga bisdak sa pagsuporta sa tuwang unang video nga katong Cebuano 101 Cebu Bisaya versus Davao Bisaya na siya sa kapin na 11,000. Yes, 11,000 views na siya as of today. Ug magpasalamat ko sa inyong tanan sa mga nalipay sa healthy discussions sa comment section. Daghan kayong salamat sa mga dugang mga insights, sa mga kasayuran ug mga dugang pang diskusyon no sa mga taga Cebu ug mga taga Davao ingon man sa mga nanukad sa laing probinsya nga gusto pod magpahimo og mga kanang pulong or episode alang sa ilahang mga lugar. So daghan kayong salamat kaninyong tanan sa pagsuporta sa tanang mga Bisaya, sa tanang mga bisdak. Thank you so much. Ug kung bago pa ka sa itong YouTube channel, ayaw kalimot nga mo subscribe. Click lang ang subscribe button nasa ubos para sa ma-update mo ug kung ganahan mo sa ato ang mga episodes sa Cebuano 101 sa tanang mga Bisaya. Yes, this channel is for you. Alang kaninyo ni kapuso. So daghan kayong salamat kaninyo. Karong episode, naatay laing edition sa Cebuano 101 alang sa mga colors. Ikaw na ba ka idea diha kapuso kung unsabay Cebuano closest term or adjective sa color green? Kanato ang sayron o uban pang colors dinhi karon sa ato ang video. And napoy mga nag-request no sa ato ang comment section sa mga previews na mga videos, nag-request sila nga unta napoy mga colors daw kay naapod sa ilang mga module karon nga nato sa blended learning tungod sa COVID-19 pandemic. So nausab ang atong settings sa ato ang pagtungha sa mga estudyante. So this video is for you og manghinaot kong makatabang ni alang kaninyong tanan. Nay uban colors nga wala siya direct equivalent sa Cebuano or sa Bisaya nga pinulungan, but pwede siya magamit as adjective or mag-describe sa kana nga color. So una natong color karon kay green. English kay green, ang Cebuano kay lunhaw. O, diba? Sa una makadungto sa tuwang mga tulunghaan nga amo na mga magtutudlo nga lunhaw kanindot sa palibot lunhaw kaayo. O, diba? Kanang mga kakahuyan tungod sa kakahuyan kay makita nato ang mga green colors. So lunhaw mao na ang Cebuano sa green kay lunhaw. Next color nato kay violet. Unsabay inyohang idea sa Cebuano term or pinakaduol nga term or adjective sa Cebuano sa violet. Murag sa itong mga mama kabaluan ni. So sa Cebuano ang violet kay tapul. Diba mo na tang abot palengke o palitag tapul. Pag mukha ang tapul, meaning it has something to do with color violet, ana. Next color nato kay blue. So ang blue sa Cebuano kay bughaw. Bughaw, yes, mo na ang equivalent sa Cebuano ang sa color blue kay bughaw. Next color nato kay orange. So ang color orange sa Cebu or sa Cebuano kay kahil. Kahil. Of course, ang kini basic pula or red, although sa Filipino no pula pud siya, pero sa Cebuano pwede po siya ang L kay hulipan sa W, so mahimo siyang puwa or pula. So kana red, pula or puwa. Next color nato kay indigo.
So pag mo na tag indigo sa English, unsa ba equivalent niini sa Cebuano? Ang indigo sa Cebuano kay tagum. Yes, tagum. Dili Tagum City pero tagum ang iyang equivalent sa Cebuano. Next color na to kay yellow. Yes, ang color yellow, although dili kaani siya direct yun nga equivalent sa Cebuano, no? But ang sa Cebuano, ang yellow kay dalag. Again, shout out nga kay Madil nga nang labag karon nga nagdalag. Wala nagpasabot nga si Madil, di ba pag wala tag si Madil na nagdalag, o di ba murag dili po siya nagdalaga pero nagdalag meaning nag-yellow siya. Ana ang pero wala healthy si Madil man, healthy si Madil. Next color na to kay purple. Sa unsa bay equivalent sa Cebuano sa color nga purple? Ang iyang equivalent or pinakaduol niya kay ubihon. Kana ubihon, ube, purple. Next color na to kay brown or brownish. Ang sabay equivalent or direct nga or kanang pinakaduol niya nga mag-describe lang sa color. Pinakaduol kay tabunon or brown or brownish, tabon or tabunon. Diba? Para sa kuha, moreno. Moreno. Ang akong color ka, akong panit kay tabunon. Meaning, brownish or brown. Next color na to kay gray. So, ang color gray kay, kabalo ko na mo yung idea ni ini, pero ang color gray kay abuhon. Mo nang iyahang mag-describe sa color nga gray sa Cebuano nga hinulungan. Okay? So that's it sa ato ang episode karon sa ato ang YouTube channel. Ug manginhaot ko nga nakatabang ni ang laing edisyon sa ato ang Cebuano 101 and ako ang padayon gihapon ni mga videos alang sa uban pang mga kasayuran nato sa pinulungan nga Cebuano ug ato na paningkamutan nga maka-produce pa ta og mga substantial videos nga makatabang sa ato ang mga learners, sa ato ang mga magtutunga karon nga of course lagi natawag nga blended learning. And don't forget to like, share o comment pasig ganahan mo comment sa ato ang video o basig doon na mo gusto nga ipahimo or ipa-produce nga video. Don't hesitate to comment below kay ato ang paningkamutan nga mahimuan sa buong video o inyong mga request. Daghang salamat og dalay go ng Dios.